Pinagpugyo mo ng pugan. Mga paglabagan. Mo ni ang teknik paglaba. Sabon, blow. Blow ng sabon. Yan ito buong ng partner. Pabuwaon. Kuilyo. Kuilyo. Ilok. Ilok. Kili-kili. Ilok. Sukuson. Ilok. Saka yung ilok. Saka yan. Ilok. Kikili. Ganun dito ito buong yun. Ikaw. Ay, nako. Saon na lang. Mahuman dito ang kalakihan eh. Diri sa amo, wala mauso ang washing machine. Hand machine. Hand washing. Para ni mo say, maayo ang washing machine dili. Ha? Di matangtang buling. Unsa? Di matangtang ang buling. Ano dili mga tangtang buling? Machine ako na. Machine. Huwag mo ito'y kamot. Ha? Huwag kamot. Patuyo ko na sige. Hindi sa washing. Ay, kaya itong buling ko nung may opisina taan ni kay Unsa man dahil ang washing machine? Unsa man ang makina? at yung nung kasa mahalon, wala nindot rato. Pugan. Mahili mo yung bulag-bulag. Puga. Uber gatap. Ang teknik aning paglabag punda. Punda. Sa ni sa punda? Pilo. Punda man. Pilo. Pilo ko no, pilo. Piluon. Pilo kiss. Piluon. Pilo kiss. Sabunan gapon. Then kuso-kuso. Ilawom. Huwag ibabaw. Pilo kiss. Ingat na ni. Ang mga babae gani, kung ang ilahang mga uyab, kamao man laba, pagising-isi na yun. Pagising-isi na yun, kay kamao man laba ilang uyab. Pero, pasakay ko na, kaya ron, dili mapaslot ang kamot, may laba. Tapula. Matod pa sa akong amigo. Nyo girls. Namtabang. Dili, ako pang Kanang mga lalaki nga, kung ang ilang uyab, may namang laba, di mo tabang. Kunya, Magpinapol na. ako Los-los ninyo mga boys. rin, kata siya yung no. Los-los ninyo mga boys. Puchitignan. Ingo siya, los ninyo mga boys. Kaning mang labata, mo na yung sekreto aron, dili ta ma-under sa sawa. Kaya, ang inyong mga uyab, kung dili gusto mo laba, supaka agad. Kung dili siya gusto mo laba, ikaw na ba? Supakon. Ito labay lang. Sorry labay. Kihote.
Pero sa tinuod lang ang pagpanglaba. Kapi. Sunog lang gani ang dahon sa Ang pagpanglaba, makagutom. Diba, Say? Makagutom. pagbuto. Hindi na kay kanang kusog niya mo yung ubi. Ako sa una, ang gipraktisan ako og laba primero kay mga bakini. Ikaw, Say, pag una ni mong laba, pila imong edad? 1 month. 1 month? 1 month. Iya, sabi. Kumaon na rin ka mong labaan ng 1 month. Balo ko mula ba 1 month. Ang inyong mga uyab, kung dili siya gusto magluto, supat ka agad. Ikaw luto. Kung dili siya gusto mamlansa, supat ka gyapon. Kita mo plancha. Dito sa inyo sa maglabasan mo ditong suba. Laba. Dagat. Ha? Dagat ng laba. Sa gamay ko kay high school ko kay mga kayo nakita dito sa aming piriyahan ba? May piriyahan dito nga, ano ito, magtituyok ang motor, magsakay motor, magtituyok ka. Mga Amerikano. Baka nga, magsakay aeroplano, ang malaba sila ang Ha? Kaya dapat ko ng tubig. Tubig ba tayo? Delikado daw ang bata. Yung sabi masagot. Puyog balay. tulos. Tara. Palit na ron ice cream. Ay, lang lagi daw. Ang sama, puyog pa. O, sarap ito ng ice cream sa ko to eh. Okay. Dumating. Dumating ang puyog. Hindi ko sa nakakili. Oo, hala. Wala na eh. Kamote. Nagagmay man. Hindi pa mo ha. Katong akong gitumba pag pananom sa kamuti kay human mungon. Hindi maaari itumba ko. Hindi tayo giana gido tugsok. Napa may kwaluto na nila. Magbiko naman tayo. Ano sa nagkaluto? Hindi naman tayo magturon. Kay ube na daan. Sa gula na nakasa. Hi guys! Hi! Ato mga friends! Ha? Adi mo magsaba guys. Hi Marian! Ito si Bubi. Ito bang ta? Hi! Hi! Hi guys! Hi! Nangita de ko ni Bubi. Uy, Natug ko man si Bubi. Jam kuya na, Jay. Asam kuya na. Kuya niya. Mga amigo, kita kog tabanog oh. Tabanog, kita kog tabanog. Nya. Unsa na yung mag-ikaw Mga on na, Marian? mga on Aray, na. Buongon. Mga onta. Aray, dali. Unsa na yun na Marian? Buongon. Ah, buungon. Talaga. This is our Mga onta ninyo. Tara. Nakita mo. Guys, At ito, Okay, Ning. kutsara. guys, mo din yung buong Tara sa ni. White siya, di color pink. Kaya kini, lain ni nga buongon guys. Lain ni. Lami. Hindi Gipawa mo ko nila, guys. Sampai sa ayon. Ay, mahawa na ako eh. Trapo lang sa likod na doon. Trapo sa likod. Mujun. Vlog na siya yun. Dere,